Managlahi ang baruganan sa duha ka mga grupo o federasyon sa mga tricycle drivers sa Talisay City kung umintuhan ba o dili ang plitihan subay sa kutay sa mga umento sa presyo sa produktong petrolyo. Atong sayran sa live report ni Fem Ridumabok. Fem? Says ang duha ka federasyon o grupo sa mga tricycle drivers ang parihong adunay tag 14 ka mga asosasyon o aduna usab sila parihong 1,000 o kapin sa 1,400 ka mga sakop o miyembro sa mga tricycle drivers sa Talisay City. Ang usa ka grupo ang tinguha nila nga maumentuhan ang plitihan sa tricycle gikan sa 15 pesos ngadto na sa 20 pesos. Apan ang usa ka grupo ang gusto lang nga mamintinar ang 15 pesos nga plitihan. Usa kini sa mga hisgutanan nga gipadayag sa mga opisyales sa mga tricycle driver sa dakbayan sa Talisay atol sa tigong nga gipatawag sa Talisay City Government ganihang buntag. Gipadayag ni Kent, usa sa mga driver sa Barangay Tabunok, nga kulang na gyud ang ilang ma-take home pay alang sa inadlaw-adlaw nga paginahanglanon. Ilabi na nga aduna pa siya nagtungha sa kolehiyo. Na-emotional usab kining presidente sa Federation of Talisay City Tricycle Drivers Association and Corporation sa pagpadayag sa tingog sa iyang mga kaubanan. Lisod dato kayo. Ang kinabuhi sa mga driver dire sa Talisay. Kay sorry lang mama. Na-emotional ko. Kanang mangayo mi ni Mayor Samsam nga inaot nga ma-okihan niya nga among gihangyo na parking nga lumos sa bunok nagkuan nagmi nga magpaminto nagsiguro ta ani kay di mo lisod naman sa ma'am. Samtang mibati sa mga pag-antos sa mga pasahero ang mga sakop sa One Troda o Tricycle Operator Drivers Association nga napektado usab sa pagsaka sa presyo sa fuel ug sa tanang mga palaliton. Gipasabot sa ilang vice presidente nga atol sa pandemic, gihimo ng 15 pesos ang ilang plitihan gikan sa 8 pesos dihang misaka ang presyo sa gasolina. Ug sukad niadto wala na ni us-us pang ilang plitihan dihang mius-us sa pagbalik ang presyo sa gasolina. From 8 gi 15 pero wa gyud may mag 15 diretso nag-10 usa mi. Niagi usab mig 10. So mao to nga kay sa tag 90 to ang litro karon murag di may kumpurme nga maguminto og 5. Syempre ma'am kay naabya sad mi mga igsuon mga anak namo nya bugat na biya kay ng 20 labi na sa mga estudyante nya daghan kag estudyante so mo na nga steady ra sa mi sa 15. Gipadayag ni Mayor Samsam Gulyas nga nakasabot siya sa kahingawa sa mga tricycle driver nga gustong usbawan ang ilang plitihan. Apan mihangyo siya nga pamation usab ang sentimiento sa mga pasahero ug konsumidor nga apektado usab. But it's something that we have to talk about, especially with the increasing gas prices. But if naalang untay subsidy from the national government na mahatag, then mas maayo na dili lang ta magpasaka para sa tuwa mga consumers. Kanang I think everyone and all sectors are asking for the same thing now, but it's something that they have to talk about with government because as far as government is concerned, while we will take care of our tricycle drivers, we also have to talk about our consumers and manakaya as well. Giyawag ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda ang mga opisyal sa mga grupo sa tricycle driver nga himong opisyal ang ilang baruganan ug pirmahan kini sa ilang mga opisyal ug iduso sa buhatan sa City Toda aron masubay ang saktong proseso. Ato ning gi-endosar ngadto sa City Council sa pagtimbang-timbang sa ilang gipangayo nga aumento and then once unsay hukom unya sa council mao na siya final unya mo'y among ipatuman. Ganihang buntag usa sa tuyo sa pagpatawag sa mga opisyal sa mga trike driver sa Talisay City aron pasabton nga ang 5,000 pesos nga fuel subsidy nga gipasalig sa nasudnong kagamhanan didto pa giapod-apod sa National Capital Region ug wala pa dinhi sa rehiyon. Daghan naman gud ang mga tricycle drivers o mga jeepney drivers nag-inquire kanang subsidy sa mga drivers but as of now wala pa man tay nadawat na communication from our DSWD regional office regarding that. Kinahanglan na ay valid ID o nakaregister sa ilahang website kag itawag og basta beribikado mabilis ang serbisyo.
Ses ni pasalig ang CSWD o ni-orient ang CSWD sa mga tricycle drivers sa mga requisitos nga gikinahanglan kung ana-anaon niya ang ayuda nga 5,000 pesos nga fuel subsidy alang sa mga tricycle drivers. Ug matud nila nga daghan ang mga requisitos niini usa na niini ang pagparehistro online. Ug nipasalig ang CSWD nga mutagan na sila og panahon alang sa pagtabang sa mga tricycle driver diha sa pagparehistro online. Ilabi na niadto mga tricycle driver nga walay mga cellphones. Ses? Dagang salamat, Femari Dumabo.